Duna sab tingali pipila dinhi nga wala pa makaila kanako. Lagi tungod kay bag-o pa man ko nga obispo. Naordinahan ko ni adtong Agosto 19. Mao nga kon imong subayon mga duha pa ka bulan kapin. So ni ako madistino sa Sugbo. Sugboanon ako ug ako ang gipuno nga bag-ong obispo auxiliar sa Sugbo. Salamat sa Dios. Iya kini ug kahibaw ko nga dili gyud ko takos ug wa koy angay. Apan kay iya mang gipili, ako lang gyud ning gidawat. Mao nga sa dakong pagpaubos, sugod na kus panaw sa ako ang trabaho isip obispo auxiliar, panaw na sa kanunay nangaliya sa Dios nga iya kong ubanan. Kay kun wala siya, wa gid ako'y mahimo. Mao nga sa akong moto, ako gyud nang gisilsil sa akong alimpatakan. Sa akong moto isip obispo o militer ambulare coram Deo, to walk humbly in the presence of God. So mao kini ang atong kinabuhi. Naghisgot ko sa ako ang moto nga to walk humbly before God, kay ang atong kinabuhi sama sa usa ka panaw. Unya mao kini ang panawagan sa simbahan karon nga paamguhon ta sa unsa ug kinsa kita. Isip simbahan nagpanaw kita. Apan panaw kini nga maghiusa kita. Way mauwahi, way maguna, way magpalayo. Dungan gyud ta sa panaw. Ug mao kana ang panawagan sa ato ang Santo Papa kining giingon nato nga sinodohanong simbahan, synodal church. Simbahan nga nang lakaw, nagpanaw, nga nagkahiusa, nga dunay panaghiusa, dunay communion, participation, and mission. Mao ni ang kanunay natong gihisgutan. Panaw. Pari pa ko, sa wala pa ko nining maong kahimtang, niadto ko sa Manawag. Tungod kay sama usab ninyo, dibuto ako sa mahal nga Birhen Maria. Mao nga, uban ako ang mga kadagkuan sa movement sa Manawag dinhi sa Sugbo. Mao nga, sa pag-adto na mo, panaw to ha, paingon sa Pangasinan, no? Sa kanang shrine sa Birhen sa Manawag. Lagi, nagbas lang ni. Unya karon ni hunong man kay bus stop, nangaon mi. Pagpangaon na mo, tan-aw na mo sa among bus, nilarga man. Wa mi katiwas og kaon. Puwerteng dagan ako. Ang ako sang kauban nga mga tita, nga mga may edad na, ni dagan sad. Ako may puwerteng kusugang ni dagan kay nabiyaan mis bus. Gigukod yun ako. Hantod to nga na nakakita nga tao na mo sa unahan, gipara ang bus. Paghunong sa bus, giingnan nga naay nahabilin. Sus, gahangos-hangos kita umigdagan. Mao na nga, pag abot na mo nga doon sa kamis bus, di man mao ang driver, di sad mao mga pasahero. Dili day mao ang bus nga among gisakyan, to apa di ay, ga-parking pa. O ano may kahumagkaon, ha? Bantay mo ana kay magpariha manggunang mga bus, no? Inig magparking na niya, naan din ay number, niya kining wata maanad, ha? Pastilan. Siguro ko nga sa inyo sab nga panaw, daghan mo kasinatian, na ay uban, kalisod, kulba, kakuyaw, uban lingaw,
Atong timan-an nga niining kalibutana, nagpanaw ta dili mga turista. Duna kini diferensya ang giingon nga turista o pilgrims. If you are a tourist, if you visit a place, tingali of course no nga mo enjoy ka, magkuda-kuda ka, unya turista gud ka. Kanang imog yung lingaon, imog kaugalingon sa lugar. But if you are a pilgrim, ni anha kang lugara, anang lugara, baon ang pagtuo. Bit-bit ang imong pagtuo, niya sa tinguha nga sa imong pag-anhi ining lugara, labi na nag-ingon tog pilgrim sites, mulambo ka sa pagtuo. So mao ni, nga niining kalibutan na dili ta turista ha, nga nagpaharuhay lang ta dinhi, nga pasayon-sayon lang ta, mga pilgrims ta. Panaw kini sa katawhan nga dunay pagtuo. Ug mao nga sa panaw sa pagtuo, dili ta mo ingon nga husto na ni. Okay na ning atong simbahan karon. Ang atong pagtuo, ang atong pagasimbahan, okay na. Ingon ang Santo Papa, dili. Kuwangan pa. Tinuod magsugwak ang simbahan. Kita karon portindaghana, pero imong huna-hunaon ang populasyon 10% ra sa ato ang Catholic population sigon sa survey ang aktibo ipasabot involved sa simbahan kanang manimba. Ang 90% wala pa. Oy naminaw mo? Unya sa 10% nga naa kadaghanan ana tinuod na nimba pero ang kinaiya layo pa kaayo sa kinabuhing Kristohanon. Tinuod dili? Mao nga dili ta mo ingon nga husto na. Padayon ta pagpanaw. Giingon nga sinuduhanon man ni nga panaw, maghiusa ta. Mao nga dinhi karon sa ato ang pagsaulog sa kapiestahan, no? Ni anata sa unang adlaw sa novena. Ang atong tema nag-ingon, kauban ta sa atong inahan, Birhen sa Rigla, sa paglakaw ining hiniusang panaw, komunyon, participation, og misyon. Ha? So, partisipasyon og misyon. So, maghiusa ta pagpanaw, kuyog ta. Nganong uban man sa mahal nga Birhen, timan-an gyud nato nga ang mahal nga Birhen gikan gyud sa taguangkan, hangtod na tawo si Jesus, hangtod nga natuman ni Jesus ang iyang misyon, diha gyud ang iyang inahan, uban kaniya. Giingon nato nga Mary is a perfect disciple of Christ. Perfect disciple. The disciple nga moingon ta nga faithful jud kaayo sa iyahang katungdanan, sa iyang pagsunod sa iyang anak. Nya dito sa tiilan sa krus, bisag inahan siya nga mas gisakitan siya sa kahimtang sa iyang anak, wa siya malupog, pabilin siyang nagbarog, pero grabe kang iyang kasakit ni adtong higayuna. Pero nakasungasong siya sa tanang mga kasakit, wa siya magsagit-sagit, iyang giluom ang tanan, kay nasayod siya, nga ang iyang anak mo'y nasayod ining tanan. Mao nga kun mo'y kabubuton sa Dios, kabubuton siyang anak, pabilin siyang nagbarog. Mao nga dito sa tiilan sa cross, niingon gyud si Jesus, babay, ni ang imong mga anak. Iyan kita ni Jesus sa iyang inahan. Kay nahibaw si Jesus nga sa atong panaw, daghan ang kalisod, daghan ang hulga sa pagtuo. Mao nga nakaingon gani siya sa ebanghelyo karon, nga sa pagbalik unya sa anak sa tao, duna pa ba kahay pabilin nga mga duna pa ba kay mga tao nga magpabilin sa pagtuo? Daghan kayong hulga sa pagtuo. Oy naminaw mo? Sa kadaghan sa hulga sa pagtuo, ang gusto sa Dios nga naagyud ang iyang inahan. Kay sa iyang kalisod wa gyud siya pasagdi. Uban gyud ang iyang inahan. Mao nga sa ato sang panaw sa pagtuo, dili gyud nato ipadaplin si Maria.
Uban gyud nato si Maria. Kay ngano man, si Maria maoy nasayod kinsa og unsa ang iyang anak. Si Maria sa pag-uban sa panaw, siya mo'y nagtanaw sa kahimtang usab sa katawhan. Dili lang ang iyang anak, kundi siya usab sa panginahanglan sa katawhan. Mangaliyupo siya sa iyang anak. Mao nga sa dihang nahutdan og bino, unsa may iyang gihimo, niingon siya, anak, nahutdan na silag bino. Dili pa unta mahitabo ang unang milagro, apan nahitabo kini tungod sa mahal nga birhen. Mao nga dili ta mahutdan sa mga grasya, dili ta mapildi sa mga kahadlok, dili ta mapildi sa atong kaluya sa panaw sa pagtuo kun uban ang mahal nga birhen. Diha bitay istorya katong sa Our Lady of Pilar, kanang birhen sad sa Pilar, di ba? Nagiingon nga si Santiago, legend man nagsangyaw siya sa Spain, unya mura magkanang kuha na siya, kanang na-discourage na. Nagpakita niya ang birhen sakay sa haligi diha daplin sa river. Og mao nga gidasig siya sa mahal nga birhen. Mao nga sa pagkahimugso sa simbahan diha ang mahal nga birhen. Sa panaw sa pagtuo sa mga apostoles sa pagsunod ni Kristo, sa pagsangyaw nila sa ebanghelyo, diha ang mahal nga birhen. Hangtod namatay ang birhen. Mao nga gikan kaniadto hangtod karon. Ayaw gid tawag ipadaplin ang mahal nga birhen. Duol sa mahal nga birhen kay iya tang tudluan nga mahisama kita sa iyang anak, kay siya mo'y labing nasayod kinsa unsa ang iyang anak. Mao na nga tan-awa ang iyang gikuptan, iyang kinuptan. Iyang gikuptan ang iyang anak, murag iyang itunol nimo nga o gusto kang malangit ni ang akong anak, duol kaniya. Wa gitay mahimo og wang iyang anak, pero siya'y mutudlo nato. Mao na nga niingon ang birhen, niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, paminawa ninyo siya. Kinsa iyang giingon? Ang iyang inahan. Ingon siya nga paminawa ninyo siya, nga maminaw gyud ta sa iyang inahan. Mao na nga sa panaw nato Katoliko, sa ato ang panaw sa pagtuo, maminaw gyud ta niya, ha? So mao na nga sa panaw nato labing tinuod na agitay kinaiya ba nga kita-kita ra, ikaw ra. Di na mahimo sa usa ka simbahan, hiniusa maning panaw, kinahanglan na amay panagambitay. Mao na nga tinuod hilimbahon kay ka, pero di ka maong mo paambit. Oy, naminaw mo? Naminaw pa? Kusog kay mo simba, pero tanawa og pangayuan. Manghatag ba mo? Dili. Manghatag. Kapila? Kausa? Kaduha? Katulo? Kaupat? Kalima, mangayo pagkakaunom, di ba yawyawan ka? Ha? Pangayo ang tawana. Balik-balik lang ka, usa magpasagop na kanako. Siging sikan koleksyon, wagi na mahuman gihapon niya, magbagulbol. Naay daghang gihatag sa Dios, ayaw kahadlok pagpanghatag. Kutob sa nakita nga nanginahanglan tagai. Manghatag tinuod, pero ang ihatag katusang mga dunot, ha? Ug moingon nga naay nanginahanglan, oy naamay purol na ko diyang gisiun, ihatag na ninyo, ha? Naamay sapatos na ko nga wa nay tikod, ihatag na, ha? Ang mga butang sad nga dili na masulob, mao'y ihatag. Kanang akong uniform sa pagkamaestra, ihatag kay wa na gamit na nami bagong uniform. Nya mahibong lang ka nga nanindag isda maestra. Unsa man ni siya oy? Ang uniform dai sa maestra gihatag. Maninda ng nag-isda ni maestra. Manghatag tinuod, pero moingon nga basta na ako'y sobra. Oy, naminaw mo? Basta na ay sobra. Wa gani ko'y sobra, di gyud ko manghatag. Kano sa amang kamo yung nga kay sobra? Sige man lang kang ingon ng daw sildo, kuwang nga ini oy. Mao nang di gyud kagapanghatag kay sige mang kuwang. Mao nang imong tan-awon ang imong kaugalingon, wa kay paglantaw sa panginahanglan sa uban. Bisan sa atong kalisod, kamao gyapon tang manghatag.
sa atong pagsunod sa Dios, makatuman kita sa iyang kabubuton, sa iyang kasuguan, kuna ang mahal nga birhen sa regla. Kahibaw biyata, unsa ng regla ha? Our Lady of Rule, nga ang sugod yun na sa mga pari nga Agustino, nga naagid silay, ang mga pari nga Agustino, doon na sila'y balaod, nga magpuyo silang isip community, sa sugod pa ba, sa maong pundok, unya, one soul, one heart, one soul, seeking for God. Nga mag-usara ta, uy, ug unsay naani mo, ihatag nako. Unya, ang ilang dako mo ay mo appropriate, mo apod-apod, na ay uban kay daot man tagaan tanig daghan. Kini kay masakiton, dako-dako ni siyag pahat kay masakiton. Kini kay tambok na, gamay-gamay lay iyaha. Ha? Mao na ilahang kani adto, ug mao na ilang gipuy-an sad sa mga missionary of the Sacred Heart, nga magpuyo sila isip congregation, nga ang ilang kabtangan para sa tanan, mag-inambitay. Unya dili mag-igihay kung dako tugpahat ang uban, kay dako man sad panginahanglan, mao kini sa atong katilingban. Na ay uban, dagkog nahatag, na nahatag ang Diyos nga dagko, ayaw pangigi. May naminaw mo? Kamu sa nakadawat og daghan, pamahin sad mo. So magbahinay rata, ang Diyos ray nasayod ining tanan, ug naa gani inaani mo pamahin, magpuyo kita nga usa ka simbahan nga magpanaw nga magtan-aw sa usag-usa. So sa mag-usa ka katilingban, nya mao na nga lisod man na nga magtinabangay, maghigugmaay, mao nga si San Agustin nagkulit siya og larawan sa birhen. Ang maong birhen uban nila sa ilahang pagpuyo, ang balaod nila, ang rule sa ilahang pundok, natuman nila. Mao nga ang birhen, mo'y nakatuman, nagtabang nila nga makatuman sila sa ilang reglamento. Mao nga, natawag siya nga birhen sa regla, nga gikuyanap sa mga paring Agustino, hangtod naabot sa dinhi nato ang maong debosyon. Klaro ninyo? Mao nga sa pagsunod, sa kabubuton sa Dios, pagtuman siya mga sugo, mga reglamento, mga balaod sa Dios, nagkinahanglan kita sa mahal nga birhen. Nining panaw na to sa pagka-sinuduhanong simbahan, nagkinahanglan kita sa mahal nga birhen. Siya mo'y atong inahan, sa atong panaw dili kita niya pasagdan. Mao na nga uban kita kanunay sa ato ang inahan. Ha? So mao na nga kupot kita sa mahal nga birhen sa atong panaw, kay di kita mawani. Bisag asa tang dapita, kay diha bitaw toy bata, piyesta man sa birhen sa regla. Yan, niingon ang inahan nga, kuyog tadong, ingon ang papa, ayaw lang, kay daghan ra ba kaayong mga tao dito. Yung dili ay, kuptan ra na ako, kupot lang yun na ako dong. Yan, may edad naman ng iyang inahan, no? Kuyog sila. Ni kuyog ang bata, namista din Taon-taon ana nahitabo, nga doon ay batang nakit-ans pulis, naghilak. Ingon, unsam ni dong, unsam kasi hilak. Nawa si mama, ingon, hay maday imong mama. Ingon siya, ambot hain na to siya, uy. Unya, wag kahibaw asa na siya, wag yun. Unya, unsam may ilahan si mama siya, nadarasayal sa akong mama ay akong gikuptan. Ambot og hain na to siya. Kupot ra gitaon siya sa saya sa iyang mama. Ang saya nara, iyang mama nawa na. Mao na nga, kupot kita sa saya, sa kamot sa mahal nga birhen, nining panaw na to, isip usa ka sinuduhanong simbahan. Amen. Viva la Virgen de Regla! Viva la Virgen de Regla! Masibang pakpak sa mahal nga birhen sa Regla.